Nak. Oh, baka ka diri nagtagbo kung pangita nimo kay. Sige, magka-TikTok no diya ano. Ah, so sabdahan ko nagsikat TikTok mo ba? Ano ko no? Usog ko mahagi na kung ano ko. Iwat kinakabit. Ikaw pa gid kan. Ya dia lang ngikot ko ha. Asli. Ihahaya nila pa nga. Ikaw naman nagsasyak kami, wak man, bit-bit rin. Natural kay ako may pinakagwapo niya kamo. Unsa mo ako asawa gwapo sa kayo natural gina. Pura ka ba? Be. Sino na ka ba? Dugay na to ko bisig sa ulo ko ginom-inom. Anong magiging kita mo anak? Saan mo papag-anak nga? Gamay pa kayo ka, ubos, magamay po. Di matugyan! Mauwag ka na to mga amigo. Saan ba lang sila ang tangga nga? Gamay ko mo kaano. Nakita ko man sa taga-anak pa, sobra po nakadako mo nga. Mau lagi ko yung topic ba naabot sa gamay. Naabot sa sobrang kadako. Dito. Pero kanina kuha. Sakto-sakto ron is kadako. Iya. Anak apan lagi ikaw ba? Samay ako. Pati sa mong gamaya sa Samay ka. Samay gamay, tarungan yung gamay dia. Ang gamay ba pasabot ako ikaw ang puting gamaya. Tarong tas may gabi nadukdukot ka. Oh, gang. Mo lakaw ko kay maningil ko sa mga utangan nato ba? Oh, Nya ikaw asan di ka gang? ato sa ko mga kumbari. Aw, nya una lang ko. Oh, sige. Oh, sige gang. Doon ako. Sige mo ko tambay. Yan sa may lasa. Ayo mo ka plaka. Kita mo anak ko. Bay. Yaya ko dili ba? Sige bro. Yaya ko sige mo. Oh no. Ano gila? Grabe na yung nangilog, binong kang tagay tayo, no? Yung tagay ang tinis siya. Siguro na po kami ko. Di kina to kablibaran kay kukanap ako. Kamu wa mo ba mo ni pangla mo? Wagi tayo ilunan. May tatong nagdata kag ilunan diri, manginom ta tanan. Sabi sa kaya to. Ayan ba? Bisa ha? Kasi naging Sinig ko huwag mo galing ko mag-ingon siya hanga. Ito bilbil na. Masok ko. Ay isa ba ako na slice. Niingon ko dito ang amigo na kana ko si Brian ang iya ko asawa. Pati ko man dako ang bilbil. Unya gamay ko kay niya ha. Tinuod mo ka na. Ano sila ba nga? Gamay ko na kay kastanan. O nang di ka anak, iputot ko na kay ka. Yate god. Kasi nag-ingon na na. Sila! Dili ako! Ikaw? Sila! Ikaw? Siya. Siya! Siya. Yay. Siya! Oy! Oh! Dahil siya! Lakaw! Uy, klaro rin tawahan na. Kita mo'y gibinuangan. Mas maayo ani. Huyog mo na ko kaya rin ito may bawaan. Sige na ta. Kasal. Wak ko sinilas. Sarah! Ang sinilas! Asa ang sinilas na to? Bilin na yung sinilas. Nak. Sa malipayan mo ito na kay naku ipanglibak dito nga itong mga amigo ba. Maritis. Ay, ga. Oy, kumusta to niya? Okay ra ka ga? Oh. Sige, paningil ko taon ko ka. Nya oh. Nya kanang tuman. Diyan mo ga kanang. Klase na baya sa tong mga anak ka nya. Uli atong bata, asa maron? Aw, nakapaningil jud taon ko gamay ka. Parte lipay ra ko lang kay kato mga amigo ko to akong gilibak. Away lagi puron. Sama sa kagaoy. Sobraan naman kakamaritis ka. Ay, Nya, mapriso ka na ga. Di oy, di mapriso. Tagdo. No.